Gold. Ano ang raman ng media? Ha? Ano ang raman ng media? Yakin na naman na. Di, suksok ato ba? Sa disanta so. May bato ato. Uy. Lambay. Lambay. Ha? Lambay lagi na. Lambay sa laod. Francisco. Unod na. California. Wala ka nang binibigyan. Unod kaayo na. Kapay pagi. Lakyo. Pagi. Ulan na yun. Dari, bunbun lagi. Ha? Naman kay panghaulan na bunbun lagi. Tayo na bato. Kinsa? Nakasangka di ba? Kamay. Ha? Sobrang. Ha? Sobrang. Lima ka buo. Paon? Nakasangka di ba rin? Nah, lugos naman di makawitan. Maya na gado dia yan. Ihayang ko na doy. Bandi. Ikob ko na doy. Ang buka eh. Ihayang ba? Ikob. Budget. Ikob ba ikob? Ibitaw. Ikob ba ka makita ng ihang? Jawa-jawang muli ihok pa gani. Ari ba? Lala magabuhi. Bago pa yan. Bandar ba? Ang gawin. Tapusan eh. Asa bot kinatumo yan. Gipunduhan na ni ba? Kasi kung mahila mo na yung bilahan. Panik. Okay, mag-isi. Kisi na ba? Gianong pud na ko og guys ang nias kong likod. Diba si habhabo ri akong likod guys kana mas luyo ang sikpaw nga akong gi pasan. Na kadako ra ba jud ning kagat aning crabs basig mag-abhak na akong likod. Mo nang pug li guys. Da pong paibog. Siya. Mo ni guys na dako ni guys. Muna yung sudanon rong buntaga. Ako rong mapimukaan ni ini. Di mamukaan sila si Bert ani kay ngandarlay ko nilang katon. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip guys. So manghinaot to guys nga hangtod sa sunod higayon sa inyong pagsilip. Bye bye. Sabaw nga. Ano pa rin magsabaw nga? Prituhon mo ka ni. Dili tanan. Sabaw. Sabaw daan kay. Ha? Magprito, magsabaw. Ha? Prito sabaw. Sabaw nang ni. Usawa mo din ng lambay. Sa gulay nagpilang lugar sabaw.